Mayong hapon, ani ang mamahimong panahon sa sunod nga 24 oras o sa weekend. Doon na tayo monitor nga low pressure area, nagkaduol na sa kayutaan sa Mindanao, 145 kilometers west of General Santos City, pero dili gituhuan nga mahimo kaning bagyo samtang tail end of a cold front nakapekto sa Southern Luzon o hanging amihan ditong napita sa Northern Luzon. Kining maong low pressure area makahamog na kining mga pagulan sa Kabisayaan o Mindanao. O sa masunod nga 24 oras o nabiling oras karong adlaw, ang Visayas makasinati og pagpanag-om sa kalangitan inubanan sa katag nga mga pagulan o panugdog og kilat hinuon expected sa Saturday afternoon mag-improved weather condition na kay ato ang gituhuan nga kini maong low pressure area muhilis na kini sa mga sunod nga 24 to 36 hours. Busa sa Domingo may nang panahon masinati sa Kabisayaan panagsa ngadto na sa pagkamarag-umon ug dunang pagulan daklit o lumalabay sa pipila ka mga lugar. Watay gale warning ang ipepekto bisag asang dapita sa Visayas. Sinuon ang pagbalod sa kadagatan sa tibuok Visayas, kasarangan delikado gyapon sa mga gagmayng sakyanang pangdagat. Ang haring adlaw musilang ugma sa alas 5:56 sa buntag. Para sa dugang detalye, mahimong bisita sa among official website bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa, Twitter, Facebook o YouTube. Maukad tong pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon, gikan diri sa Botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Dagang salamat.